Konsihal sa Barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay gipasangin lang nanuok sa magtutudlo sa Talisay City College nga usa ka Social Amelioration Program representative ang dinakpan miingon nga nadala lang siya sa iyang kalagot. Si Lian Singkulan sa report. Di kay Marl, gana naman siya, gana katapusan, naglingkod na gyapon ko. Wala ko ni-react niya, gituok naman siya, gana naman siya. So, ayo anak, sir. Presko pa sa hunahuna sa nakasaksi ang nasinati sa kauban nilang maestro nga si Marl Vincent Labitad nga gituok ni Konsihal Randy Gabas sa Barangay Tangke sulod sa usa ka tunghaan sa Dakbayan. Sa kuha sa CCTV, makita ang pag-abot nila ni Gabas nga may kuyog mga alas 9 gahapon sa buntag. Makita usab ang pagdinaganay sa laing duha ka mga tawo nga giingong nangayo og tabang kay niadtong higayuna na diay nahitabo ang insidente. Didto na miabot ang kapulisan. Matud sa biktima, wa man hinuon siya bunog sa iyang lawas. Apan nangayo siya og hustisya sa nahitabo. Busa mo pasaka siya og reklamo batok sa konsihal. Ikalit sa akong luyong. So nasa ko wala, gidukol ko niya. Gituok. Nya witness napato mga taga-tangke diri nga mga katingpang dikyo nila nga nangari kay supposedly imit na mo. Nga mo gyud guarantee nga ma-qualify gyud sila. Kana naman sila sa among records, na trace naman amo nami kompleto nga mga documents tanan. Mo to na-shock na lang ko. Usa sila bitad ka sa representative uban sa laing mga magtutudlo. Nabarog ra ko. Nga dayon mo na to nga daghang kasab mga stulti gitret ko. Daghang kuno kay naglungot-lungot nako. Kasamtangan karong gitanggong ang konsihal sa facility nga anaa sa Barangay Kansuhong Gym. Apan mi pasabot nga nadara siya sa iyang gibati tungod sa tabi-tabi nga iyang nadunggan. Kana natingob lang gina siya kay halos kada adlaw ang mga tawo nga reklamo na mo dito. Ina lagi pangutana nga nung wala kadawat nga nakapila pa nag-form. Ang pangutana asa form pa dong. Ari na mo tanan yang way natuok, way ni sumbag wala. Ako sa gana kani akong tudlo na dapat siyang sumot sa akong kalagot. Ako sa gito kumot. We will be filing a charge of direct assault against the suspect because according to our investigation and as relayed by the victim and witnesses, the suspect attacked the victim while the victim is in the performance of his function. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.